Salamat Brad Tito Kapiliro sa inyong katinawan. Hindi na ito tinuli na ngayon. Ato na nang entertainon ang mga pangutana, pero atong i-priority katong muduol din sa microphone. Kapan sa dili pa, atong ihatag ang mga bilanganits, ang atong house rules. Ay kung doon ay mangutana, humang hatag pagpadagat sa pangutana, mapalayo siya sa microphone. No? Kaya ron dili ta magyagaw hangtod sa ikatulong nga pangutana na mapabilin bagay siya po siya nga musupak mulalis ang host may katungod pagpalit og pangutana. Ito naman tayo prinsipyo nga matod pa he who alleges the burden of proof kinsa ganito mulalis sa kamatuoran o pruiba nga imong gipadayag balihon siya pag pangutana. Kaya mataltag kung asay sakto o asay tinong. So muna atong house rules. No? Kanya, pwede mo ribatal. Karibatal ang mga sana, human. Tubagon ko na sa ining nagkahigayon sa atong public activism. Nung nanaan atong pamagi aron patas pa kay sa akong matikdan ang Katoliko ro maging maghatag og public activism ug pamahayag biblical nga dunay open forum. No, manabang muntertin bag pangutana ba? Nga muhatag og higayon nga pangkapamahayag ang pangutana. Kasagaran ato maobserbahan nakita na ko sa merkado, asa mga publiko magwali, pero subo kay di kawali ang kasagaran kung dili mga taki o simbahan Katoliko. Pwede ra man data magwali nga walay atakihay ba. Wali ka, sanyo ka, sugma ka sa iyo, Ginoo. Dili kay mawali ang basihan, ang pagdaot sa Katoliko, dili pa na mo'y bando sa Ginoo. No? Muna nga itong kainumdon na itong tanan, pero ka din patas ka. Kaya pulos at ka mga Kristiyano, pero it is the moral obligation and duty of the church as our teacher and mother to catechize her children. Kitang mga magtutuo. Katungdana na sa simbahan, isip kinahanap ko tutudlo sa pagpasagot kaninyo sa pagtulong ang nagibilin sa Ginoo. Managaro ko diyo na, wabay mga has nga manis at tubangan araw mga utana. Marwa may ako nakita ng pisaw-pisaw. No? Ato na natin ablihan ng mga papel nga gisulatan sa pangutana. Manong halaran man ang mga patay ini kalag-kalag. Ang tubag ini praktikal. Kanya ato isunod ang biblikal. Nya apilan ini ang cultural na tubag. Kanang atong gawi o buhat nga maghimo tag paghalad sa pagkaon labi na adlaw sa mga santos ug magkalat diha sa atong mga altar. Paminaw mo mga Katoliko, ang simbahan wala magtudlo nga ang mga kalag mukaon. Ha? Dili na mo'y pagtulungan sa simbahan Katoliko nga ang kalag mukaon. Ikaduha nga punto, usa ka sayop o dili tinuod nga kung unsay iya sa kultura nga pagbansay ato ipahit o ipaangkon nga mao'y panudlo sa simbahan Katoliko. Sa panangli, doon na tayo daghang patutuo nga og nay mamatay unya ang imperyo to dito atong nahuna dili pwede ibalik-balik kay kuno maot daotan. Ang simbahan Katoliko wa magtudlo ana, wa kuno sa Biblia. Customary practice na aso-aso da simperyo. Ang simbahan Katoliko wala magtudlo ana. Ni ang Biblia wa magtudlo ana. Pero nga nung gibansay man nato kay kabahin na sa kultura nato. Kanya sa Biblia, sa Old Testament, sa Tobit 4 versikulo 16, kultura sa mga Hudiyo kaniadto nga dunay mamatay ug dunay ilubog maghikay og mga on. Ug gani matud pa magbutang og pagkaon ibabaw sa lubnganan. Kaya nga naman
Muna'y timaan o ilhanan sa atong dakong kahingawa o pagmahal sa atong minahal sa kinabuhi nga mihalina ngadto sa laing kalibutan. Kay dunay panulti sa kinaagman, what we feel inwardly, we express it outwardly. Kung unsay atong gibati sa sulod, dili man na makita. Busa ipagawas na, ipadayag na, pinaagi sa butang nga makita. Sama pananglit, kita dahil mo gugma. Kanang ingon ka sa imong asawa, sa imong bana, I love you. Do you see love? Nakakita kag love? Nga love is an abstract reality, usa ka realidad nga di makita. Ha? Kay abstract. Pero mahimo siya konkreto, tangible, makita kung imong ipadayag, i-representar nimo pinagi ko sa kabutan baka o buha. Kasagaran ihatag simbolo sa pagbati sa tao ngadto sa iyang isig ka tao ang bulag. Di ba? Atag bulag. Nini, kanang bulag nagpasabot na kung unsa imong gibati sa sulod. Nga kanang pagkaon ni atong ibutang sa altar nangidahay ka katong atong makaigsuonan nga kaniadto sa buhi pas lawas kauban natong taon. O kanang pagkaon natong Pilipino mo na timaan sa atong pagka maayog kabubuton. Mao magani nga ang mga tao dili na moduol basta way kaon, tingnan naman ang pagpakaon mao na timaan nga tingin tawhana maayog kabubuton. Des Biblia Ginoo nagpakaon, kaya lagi ang pagkaon timaan sa maayog kabubuton. Manang ato cultural na unya sakit subok ang dugon kaya di paangkon nga iya tutulog ang nasimba. Ang tubag ako na nasaysay kung nataon ka inyong masak. Matod nila ang Halloween daw iya sa mga demonyo kay mag-costume o pang-devil. Tinuod ba kini? Gisaysay naman ni Kuya Joy ganina ang Halloween. No? Iklaro Kuya Joy ganina, ako na lang recapitulate, ako bang subiko. Giingon Kuya Joy ganina, kanang Halloween, o inyong tan-awon ang original na kahulugan na labi na ang English na karaan. Halloween means holy, balaan. Sa original na Halloween, ang original na kasulugan mo ang pagsaulog sa mga butang balaan o pagsaulog sa mga balaan, paghandom sa ilang mga bayanihong buhat diha sa tuo. Kato pa, pista sa mga balaan. Pero sa pagkabutanga na commercialize nga nahimong entertainment pag-abot sa Amerika na Americanize. Hilig mo ba ng Amerikano, develop, na kita po Pinoy kusok kita mo sunod-sunod po mga Amerikano nga style. No? Sa Amerika, instead pagsaulog sa mga balaan, opposite ang ila kay naman. Magsaulog sila Halloween, pero dili imahin sa mga balaan, kundi iya sa kadakutan. Dagway sa kamatayon, simbolos kamatayon, dagway sa Dracula, yawa, kalabira o uban pa, muna nga ang tinuod nga kahulugan o pagsaulog sa Halloween, ilang isampugan o dili maayo o kalibutanon. Parihara na sa pangutana ba, Santa Claus, itong nadasika sa una. Nga Santa Claus, kung inyo nang tatawon sa Dinerman o sa mga Scandinavian dito dapit sa North Pole, kanang lugar sa Norway, lugar sa Sweden, Germany, St. Claus, sa kilat sila na Nicolas na, San Nicolas na. Pag-abot ito, St. Claus. Pag-abot sa Amerika, kay Islam ng Amerikano, Santa Claus. Ang Pinoy kay sunod-sunod, kusmatan, ipabundak na noon, Santa Claus. Unang hibong ka, dako kay tiyan bunguton laki, nanong santa man? Nasabta ninyo ba? Isa-isa ng Kuya Joy ganyan. Matod pa sa igsoon natong protestante, ug mamatay daw sila, makaangkon sila og korona, dili sama sa korona ni Mama Mary. Pangutana, ano na ba'y mabasa sa Biblia may tungod niini? Sus ni ganang, dili lang kumutubag anak, mas mayo ang mga dili katubig ko kumutubag anak. Kaya otherwise, mahimot ang judgmental.
Ang ingon sa kasulatan na ingon sa 1 Timoteo 4:17. Si San Pablo na ingon, natapos ko na nga ang lumba na akong gisalmutan. Ug ang purong-purong sa himaya kita kanana sa Dios alang kanako ug sa tanan nga nagmaunungon ni Jesus. Sabi pa di ay, ang ining purong-purong o korona nagpasabot og kadaugan kaluwasan. Ihatag alang ni adtong nagmalahutayon maunungon sa pinuhuan ni Jesus. Nanas pinadayag 14 versikulo 12. Ingon ito, ang mga balaan, ang mga santos, maukatong mga maunungon milaban sa pinuhuan ni Jesus. Na Mateo 13, ang mulahukay hantod sa katapusan mao'y maluwas. Pero ganang pautarahan nga di padangat ato din mo declare lang ko nga dili lang ko mutubag anak kay ang responsable mutubag anak ang mga dili katoliko nga nagpaton niya anak. Diba? Kay Protestant non-Catholic perspective na nga mga pangutana. Nga dili man maayo katoliko mutubag anak kay dili man ang atong pagtulunan. May pareha kanila nga magbubuo itong speaker hantod mangdaot atong pagtulunan. Kay mo tunaon, before siya mahatag ng mga pangdaot, maminaw sa sila sa atong public catechism. Mamagalihan to karon, nagpaabot na to siya sa Pedro na human lang 2021, asa naman. Nakaibaw ba mo? Kaluoy, tao na po. Ipasangilan ko ko na ako ko ipahawa, ipaundan sa Marcos ay tinagtanong ko na po pinuhuan. Ipapahawa ko ni Father Pipit, grabe ka. Grabe yung nagkasukuhi ko ng pangutanahan. Ipahiyom na to, kaya naman. Dili sa pagkahambog. Isa kong pangutana pamos mga pari sa pagkanyan ibuok. Bisag sa Dayesus sa Bukwan. Bisag pag-ubispo sa pagkadian. Bisag si Father Pipit inyong pangutanahan. Nag-uul si Father Pipit na nabalhin o pitubo. Pero naulian na po siya, kaya taga-pitubo ang po siya. No? Way pari na akong alagaran nga dili ningawon nako. Muna labing tinuod. No? Muna nga pasaylo kaya sila masayod sa ilang buwan. Tinuod ba ang purgatorio? Ang tubag tinuod, kaya naman mo na itimaan sa hostisya o bukmas Ginoo kay naman na Salmo 7:11 ang Dios matarong na maghuhukom. Dili man pareha paghukom sa Dios ang gagmay o dagkong mga sala. Kaya sa Biblia, i-classify ang duha ka matang sa sala. Nasa 1 Juan 5 versikulo 15 ngadto 16, matud pa ni San Juan, dunay sala nga matabangan pa pinaagis pag-ampo. Mo nang gitawag na ko binyal sin. Doon ako sala nga musangko sa kamatayon nga dili na kinahanglan i-ampo kay makamatay naman. Ang sibang Katoliko gitawag ana og kanang mortal sin. Ala, ang premise is ang Dios matarong man nga huwis sa Salmo 7:11. Dili gyud niya parehaon ang mamatay nga gagmay lang sala ug katong dagkog sala. Atong mamatay nga nahikubos lang sa iyang mga anak kay wa gid siya timana. Sala niya ko na. Anya namatay. Nya at the same time na nanulis og bangko. Ang tulisan ni nakapatay og teller, nakapatay og security guard nya napusilan pud siya sa mga pulis. Karon dito sa tubangan si Ginoo, Salmo 7:11, ang Dios matarong man nga maghuhukom. Parehaon na paghukom sa Dios. Kadtong tawisan nga nakapatay o kadto lang ng luod kay wala duawa sa iyang mga anak namatay sa katiguangon ng sakit na nimahong yuta na wa bibidugaw na anak. Kamo o kamo'y huwis, parehaon ninyo sentensya? Dili. Kung ang Biblia, kung nangita mo pulong purgatorio sa Binisaya, di yun mo kakita anak. Kaya nga naman, kanang purgatorio, pinagsila ka na. Gikan mas natin purgatorium. Ha? Latin purgatorium. Mura mo kiko, mangita mo pulong saging sa dictionary nga in English, banana. Medyo mo kita. Pero sa Biblia, Binisaya, doon ay masabot nga kahintang nga sibang Katoliko mideklarar nga ang tawag niya na purgatorio. Sa mapananglit, sa unang sulat ni San Pedro, Kapitulo 3, versikulo 18 hanggang 19. Ngayon ang kasulatan na kanayon, si Kristo namatay sa makausal lamang. Sumala sa iyang tawhanon na kinaiya. Apan buhi sa Espiritu.
miadto sa mga espiritong na bilanggo o nagwali. Take note. Si Kristo miadto sa mga espiritu nga nabilanggo. Diyan sa gibuhat, giwalihan. O sa may tumong sa wali, aron maluwas. Sa ato pag sinuhan Katoliko na malanggong na nagmang tekstuha, dili ni langit, kaya langit dili man bilangguan. Dili sa ni impierno, tingnan naman ang impierno, dili naman kinahanglan walihan. Iyon ang sibahan, ang tawag ani, purgatorio. Kahintang dito linisan sa siga sa tugma sa Ginoo kadtong mga matuhuon nga namatay nga naghambing ug mga sala nga dili mo sangput sa kamatayon. So Katoliko sibahan mitawag nga nagpurgatorio ang kahintang naa mabasa sa Biblia. Pero kung mangita mo litra por litra naa sa Hebrehanon 1:3. Namatay Biblia nga Grego diri o nga gihubad o Latin. Nga, pag humag-hubad sa Latin, gihubad pa yun ni o Italiano. Munang ako, kung diskupyado ko sa mga tekstong binisaya sa Biblia, mulit di ibus original, kaya nga naman, ang Biblia nasulat mo na sa Grego, kasagaran o nga gihubad o Latin. Muna niya sa Hebrehanon 1, versikulo 3. Ngayon ini, we cum sit splendor gloriae et figura substantiae eius potens qui omnia verbo virtutis sum purgationem piccatorum pacem. Maaf lagi, purgationem piccatorum pacem. Sabi ni saya pa, human sila mahinlui sa ilang mga sala. Naam lagi. So, ang kahintang nagtawag o purgatorio, biblically, natay sukaranan anak. Muna si mga Katoliko, natudlo, na doon na gilay kahintang. Alam na ito mga matuhuon. Nga, may panaw o bihalin ng kalibutan nga wala maghampin o dagkong mga sala. Mortal sin. Nga, matabang pa, madala pa sa paghampin. Asa mabasa sa Biblia ang pagpanagkot sa mga patay. Pagpanagkot sa mga patay. Ako ninyo, ako din i-classify ang duha. Ang pagpanagkot nga gagamit of course ang kandila o nga ang pag-ampo alang sa mga nangamatay. Yes, Biblia, doon ay daghang teksto nga nagtug-an nga kinahanglan atong gamiton ang kandila. Kay kining kandila mo bisan ang mga dili Kristiyano, bisan ang mga dili Katoliko, naggamit ang kandila. No? Kining kandila, simbolo kini sa pag-ampo o kahaya. Mabasa na sa Salmo Kapitulo 18, versikulo 28. No? Pinadaya uno nga to sa 12. O nga, nato na sa Panultihon 20, versikulo 27. Na ang kandila, timaan sa kahayag sa Diyos, timaan sa atong mga pag-ampo ng ipadangat kanina. Munang managkuta. Una, ang atong pagpanangkot, timaan na sa atong mga pag-ampo. Una, ang atong kiampo, ang atong makaigsunang mihalin na natos lang kinabuhi. Nabalay nabasa sa Biblia, nga katong nangamatay iampo. Gikutlo naman ang Kuya Tito ganina. Sa 2 Makabiyo, Kapitulo 12, versikulo 43 natos 45. Nga pag-ampo alang sa mga nangamatay usa ka balaanon nga buhat. 2 Timoteo 1:18. Si Pablo nanawagan nga iampo ang kapahulandayon sa iyang amigo dito sa Roma namatay. So sa Pablo makita nato na siya po di ay nag-ampo alang sa iyang amigo nga namatay. So usa ka pangutana duha ka katinawan sa tubag atong ihatag. Ang kandila mo gigamit sa pag-ampo o ang ipahinungdan sa pag-ampo, intention na mao ang mga nangamatay. O ang pinakataas na matang sa pag-ampo, mao ang Santos na Misa. Muna sa Katoliko, doon natay pamisa. Nga nakalimot pag sa Katoliko kay, kung may mamatay ang Katoliko, tagaan pag yun og sitingin. Muna na, katong itaong ubang tinga na,
Mudakan ako hituda, manupok na subito, padre, andama ang sitini. No. Muna nga, kung katulik mo, magkadawat mo sitini. Pero I don't know, sa ubang mga tinuhuan, kung doon na ba'y mamatay, tagaan ba silang pastor o sitini, o ko kahibaw. No? Basta ako, katoliko, kung doon ay mo pahuray sa gayon, atong buhat sa kalooy, tagaan ato o sitini. Muna, hangiyon tamo din pag-abot ko sa mortuary nga amutan nga tagpiso, hatag po mo. Kaya nga naman ang tunong ko yung nga dili mamatay. Nga muna akong gitawag ko kalag. Huwag kayo daghang tekstos, Biblia, babasa, anak. Nga ang tao doon na giday kalag. Sama pananglit, pinadayag City, versikulo 9. Ha? Dili ito mabasa, matod pa. Tapos di ini, mitanaw ako o kaniya karon dihay usa ka dakong panon sa katawhan nga walay bisan kinsa nga makaihat. Gikan sa tanang karasuran, gikan sa tanang kabanayan o katawhan o pinulungan. Nga sa tubangan sa trono, sa tubangan sa kordero, na nagtindog sila na nagsunog wa puti o tag-as ng mga bisti. O dalag-dalag mga palwa sa palmira diha sa ilang mga kanok. O nagsinggit sa makusog na tingog na nag-ingon ang kalawasan gikan sa akong Diyos na nagalingkod sa trono o gikan sa kordero. Mga tao na dito sa langit, sa paklaro ng tataw, na doon na nagdiday na langit. Nga, nagday at ubangas Ginoo. Mao na yung mga kawana na kaniato buhi sa libutan. Nga mihalin na ni ining kinabuhi ka. Ang ilang lawas, tuwas lugnanan. Wa kay kahibalo, kay physical, material mo to. Pero di ka malimot, nga doon na kay espirituhanong kahintang pagkabutan sa atong kinabuhi. Nagtawag na to kalag. Kay matot pa sa Genesis 1:26, gibuhat sa Dios ang tao sama sa dagway ug kasamahan. O kanang dagway ug kasamahan nga naa sa tao, mao ang pagkadili mamatay sa tao diha sa iyang kahimtang nga espirituhan. Buto sa ang kalag immortal kay gikan sa Ginoo. Bukan mo nilagay na direct nga ba? Akong pangutana sa mo, unsa ka tinuod nga gipaundan ka sa imong pagkapari matud ka sa igsuon natong born again? Wala. Wako. Di sa pangambog wako gipaundan. Wala. Hinuon sa pagkatinuod lang. Ako hinuoy. Murabag. Isa'y gusto. Murabag. Giripahan ko na maasay. Inulog. Natipatay pa ni inulog. Oh. Di pa pipit. Nag-ilog. Oh. Daghan gusto nga ato ko maasay. Kaya di man sa'yo paghambog. Akong kalidad sa pagkapari, ni-graduate mo ko dito sa Roma. Sa eskulahan dito sa Santo Papa sa Roma. Sa Lateran Pontifical University of Rome. Kung I can speak in Italian, kung nga, hindi na tinuupat ako. Kana ba yun nga, ipahunong ko kayo mo wala. Kasi doon, kayo masayo sila dito. Wala yung mga tanah? Kaya kung wala na yung mangutana, akong ibilin ang pangutana, maningil na po ko, ha? Kanya, hopefully, sa sunod higayon, nga makapahigayon na din yung public catechism, akong ipahinumdum yung tanan nga, balik ko na ko, objective ka. Ngay mangutana? Kana yung mangutana, siguro nga makainom, ha? Oh. After 3 questions, ako na po yung mabawas sa pangutana. Oh. Kaya aron, ari Diyos ko nga, dili ba? Dili. Kaya aron paghatag og dungog sa tugtugalingon. Wala na. Kay og mangutana po dasik og pangutana lang nga walay willingness nga makakapon sa tubag, it's wasting of time. It's misery. Murang after 2-3 questions, ako yung mabawas sa pangutana. Kaya aron maklaro ba, matabangan na to. So for the meantime, ako kayo sunahan, akong singlon. Hantod karon nagpaabot ko
nga naay mo barog dinhi makatug-an kung kinsa ang gibilan ni San Pedro sa Yahweh. Ha? Mga igsuo, mga dili Katoliko, asa naman mo nga palihog, tabangi ko ninyo rin sa atong public catechism. Basta hindi ay kamo mo'y sakto. No? Tinabangay ka kay ako kay bawo jud ko nga kung nahibaw-an ato na kung kinsay gibilan sa maong Yahweh, ato nang atuon, ato nang dawaton niya mupasakop ta ana kay mo kinay sigurado. Pero problema ni karon kay ato ka man gisubay kung kinsay gibilan ni San Pedro sa Yahweh kay grabe na kung pakli sa Biblia. Imagine na 12 years di sa panghambog. 12 ka tuig ko nagpakli. Akong gi-review. Ipakli ko na ko kung kinsay gibilan gid sa Yahweh Ginoo. Si San Pedro maginaa mabasa sa Biblia. Wala ningon man Ginoo bisan ang ganaan sa impierno dili makabunto. Sabi pa bisan ang kamatayon dili makabunto magpabilin. Na iyon po ng Ginoo ubanan ko kamo hangtod sa katapusan sa kalibutan. Sa kanunay ubanan. Wala kay mo mata ang tao mamatay man yun. Si San Pedro namatay man. Namartir man dito sa Roma. Wala mapadayonon man ang simbahan nga gitukod sa Ginoo. Ang pangutana karon kanang ni Yahweh nga gibilin ni San Pedro. No, gibilin ni San Pedro. Ang pangutana karon asa na ron ang Yahweh kinsa gibilin ni San Pedro. Kay dili man mo mutuo, dili man mo mudawat nga ang mga Santo Papa mo gibilin si Yahweh kay lagi para ninyo dili mabasa sa Biblia ato namang gipahayag dinhi. Munang ang kinaadman na ingon kinsa dalitong mulalis dili mo dawat sa imong ipahimatuod baliha pagpangutana siya'y pangutana. Munang ako karon mangutana ako ninyo mahumano lang ang 2021 taon atod karon nagpaabot ninyo kung asa inyong tubag kinsay gibilan sa Yahweh ni San Pedro. Namatay na sa Pedro kinsa may gibilan. Kay sa Katoliko, ni may daghan dinhi. Ha? Sa Katoliko ni ako ni singaran ni ako ni basahon. Gika ni San Pedro, si Lino, si Clito, si Clemente, Evaristos, Alexander I, Sixtus I, Diosporos, Hyginos, Pius I, Anisito, Sotero, Eleuteros, San Victor, Septirinos, Calixtos, Urbano I, Ponsian, pati na gana, ikalisunod dito ni, Muabanti Tastunga, ikasinto say, si Adrian II, si Juan City, si Marinos I, Muabanti pagitas unahan, no? Ikasinto 43, Benedict XVIII, Muabanti pagitas tuloy, ikasinto 79, si Celestino IV, una ikasinto 97 si Benedicto XII. Una aritas tumutumoy na Urbano VIII, ika-254 si Gregorio XVI, na Pius IX, Leo XIII, Pius X, Benedict XV, Pius XI, Pius XII, Juan XXIII, Paulo VI, San Juan Pablo I, San Juan Pablo II, Benedict XVI, o ika-266 Pope Francis. Muna yung mga sumusunod ni San Pedro sa Roma. Na, ito ang mga ito, mulalis mo na, nalili na tinuod. Muna, nag-iyon ko kanina, sa logic pa, kinsa gritong mulalis sa imong pahimatuod, siya'y pagkutana. Karon nung tana ko ninyo, balik-balik ko din na ito. Hantod na human yung 2021. Kinsay gibilan sa Yahweh nga namatay na San Pedro. Atong hangyoon si Abay Elmer Iltagun. Kaya may ilang may laki din eh. Palihog, Abay Elmer, aray din niya, sunod, katikis mo, wak ko magbahat nimo, pero palihog itaon. Bright magkatabangi itaon ko. Tukani ko, kung kinsay gibilan sa Yahweh ni San Pedro. Ayaw kong tubaga nga, nga, amot, mula, kadungog Chris, Abay Elmer karon, para mas luyo na, kapuyo, may nagklaruhay ka ba, no? Are, Abay Elmer, kapaging taon ko, banghot pa talaga ko si Elmer tingali. Banghot pa talaga ko si Elmer.
Ari dire do Elmer. Tabangi ko kay aron matukanan nato ng mga tao suba, na kanay mga sakop ni Elmer ni utro po ni mga kalibutan. Nagad ko ang magkilibak ni mga bataan in tao. Musta lang kang magkilikanan ani? Ayaw ko mo pa si Atap. Tawagay yung pastor pang di kay itsura kong laban-laban ni Elmer. Dili man politika ato agot. Religious man ato magsuon mo tantanan. Dili man nadautan kung mag-confrontation ta dinhi kay maulaw ta nga magpatunda ng prinsipyo ba nga nagtuo ta nga simbahan katoliko iya gid sa dautan kay was Biblia. Mga ako wa ko mayo dinhi. Naminaw mi ginis abay Elmer. O di na po kabay, di ka magpader na ko, kaya di ka anak. Ari din ba ha, sunod. Kuhan nga, tubaga ako pautana ha. Muari ka diri, ayaw paghatag ng pautana, kaya kung naman ang gitubag. Ang atong issue din eh, kinsa gibilan sa yabi ni San Pedro. Nya anhi ka din eh, kay patubagon ka, ay kabakata, di ka kalalison, mamutana lang po nimo. Kanya, tukali ang mga tao, tagaan nila 30 minutos pag diskurso. Nya ihatag lang, hangyo lang po nimo, imong ebidensya. Ilan ko mo obligar ni mag-asawa pa sa Biblia. Tagay na rin standard ng mga referensya. Standard dali ka na dili bias pa. Mga executives, dili na bias. Ewa man na isulat ko sa katao. Kaya mga sakop ni Elmer ni, aminaw ko mulo, mga inday, as ka lang paita ko ninyo. Ngunit sulo po mo panghilabot sa katoliko, okay na po ito manayaw mo ito, manimba nga, ininuot, kinasintasing, mali tayo mag-ginuoan na. Dili kayo magsigmong paghilabot sa simbahan katoliko. Nya karon patubagon mo dili, di po mong manungha. Kasi nga ayo, akong ato sa inyong simbahan. Nya magdatag pulis, magdatag kwan, magdialog ka sa inyong simbahan. Nya hindi katubag. Parang dili lang tingali, kayo mo lang. Dili lang tingali, no? Ato lang patubagon sila din. Ha? Kay namatay ekumenismo with due respect na to nila. Mawala lang, ang pabrikura na to, akong gisultehan. Ito nga ba si matuo ka nga nangita ni Glalis dito. Kasi nagtuo ka nga nakikaway mo dito, dili. Atong tumog tuyo, kay kining atong mga katoliko, ipanginahinay naman ni kamang, nahibong ko, abi ko mag-eleksyon ran kinamangay, ha? Happy ka ba eleksyon? Ano ba ni pangamang ng mga Pilipino eleksyon? Daghan ang mga katoliko ni pangamang? Ha? Kunya, gibrainwash, under kayo brainwashing. Wa pa gali kasabot sa katoliko, ni amba na yung uglain, oto kung di masabtan. Uso kay manaway biblikal, di kuno biblikal ang katoliko, mas mataw kung sila biblikal. Uso kay manaway sa kong simbahan, nga mga santos nga nas altar, nya ato rin mag-i-prove din nga nas Biblia. Nya ko rin gubaos na, biblikal na nila, kanana yung bola nga marag diskuhan, ada nas Biblia. Pero wala ka nang hilabot anak, kaya ilan man ang pamaagi sa pagdayag sa Ginoo. Wala ka nang hilabot anak. Kaya di man ka manghilog tanong, pero ato na ba na, dili ta, wala mo gunay charity. Kung ang akong gihangyo, katong mga dili katoliko nga na dinhin, alam mo kalain. Ha? Wala man po manaway ninyo, igo lang nini, pahayag, lakot pagsulti, higog mo na mo. Kung wala mo katoliko, insyon mo daan. Tagaan mo si Tinil, ipor mo biyak si Toko hanggang santo. Amot lang ka, no? Muna, di panghambog, kundi pagimatan ni nato, nga diya din mga katoliko. Ha? Kaya ako makingam ko, mo rin lugar usas ako na abtan, nga mga tinuhuan, naras luyo. Simbahan din simbahan dito, murag mga uhong ba? Okay, ko nga, there is something wrong yun sa Catholic faith din nga wakit masakti. Mga kasagaran mga katoliko, sa wayuntas mga dili katoliko, kaya naman, dili man educated, well catechized Catholic, well evangelize Catholic. Mga kasagaran mga katoliko, makita nila mga puro kungho, palahobog, ora wak taman mamirsunal, palahobog, di bakiro, mangutang di mamayad, daghan kay mga puro kungho, di manimba, di mo apil o mga kalihukan sa simbahan,
Nya karon ko mga tigbak na ako pay maamon. Pero okay ra sa kuha kay ako na trabaho. Pero ako lang hangyo ninyo nga ayaw pasulabi sa inyong pagkatao. Kaya bisag Katoliko mo, dali mo magtarong, niya na ibigay Katoliko ritong buotan, mas malangit pa ito ninyo. O mas malangit pa na nato. Pero ang kasiguruan sa kaluwasan, ana agud sa inyong simbahan nga gitukod sa Ginoo. Kasiguruan. Pero di ta magtarong. Naluwas kita man. Mo na atong practical, ha? Mo na atong once and for all. Atong hangyo sa atong mga igsuon dili Katoliko dinhi sa suba. Dili lang si Abay Emil, kinsan pastor nga buutan may maaghok nga kasing-kasing moanhi dinis akong atubangan niya siya kay mutubag sa pangutana. Ayaw na lang kamoy mangutana namo kay kanunay naman ni magsigig sa isa ninyo na kung panubag sa pangutana nga balik-balik kami na po yung mangutana kay para dunay dialog ang hitabo. O tagaan ako o 10 minutos mo say-say dinhi mo diskurso o 10 minutos usa ka tema sa ilang pagtulunan kay ako yung mangutana. Ako na po yung mangutana. O anak, kaya ron bigo ba nindot. Kanya objective lang ta, why personalize, walay mga trash talk kanang paghimaraot, panaway, wala na. Kanang yung buguan mo, oy, ana wala na. Dili ta ana. Objective lang ta. Kung siya atong isutan, mo atong tukion. Nya of course, uban sa respeto o hukma. Maglalis tuod ta sa atong mga prinsipyo biblical o theological, pero sa atong pagka-Kristyano, di na tulawad ang respeto o pagkahod. Kay Diyas Biblia, bisa ng mga apostoles naglalis. Bisa ng Ginoo nakiglat-tugi. Pero when it comes to man-to-man relationship, isip mga binunyagan, isip mga Kristiyanos, isip human being, isip human person, maghigmaay ang respeto at huwag ako ng patunan. Ingon na ang atong lagda din sa atong public catechism. Kung ginawa-taon ta, inyo ning nasabtan. Otherwise, pasaninlan na inyo nga kami may naghatag o gubot din sa tinuan. Dili na mo tinuan. Na naabot na sundan sa uban. Na si Padre Diyos kuno, ipaundan kay mauni mo na pagkabalik at sa maong istorya. Pero di naman ko matinga, anak. Kung naman inyo naman ko, pasayloa sila. Kaya sila masayo sa ilang ibuhat. Kaya wala kong tanakay, mamunday na tayo, kaya nasip naman. Gusto ko ba mo nga doon na tayo public catechism? Ewa ko kadungog, gusto ba mo nga doon na papatay public catechism? Salamat. Sa sunod din kayon, tagaan tag mayong panahon atong paninguhaon nga makabalik ka din na mapadayon ang atong katekismo publiko. Marunong na may pangutana ato na ituod pasalamatan ang atong mga kaigsunan din ang atong